Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Karong adlaw mauna ang atong Miyerkules sa Badlis, sinugdanan sa atong pagsaulog sa panahon sa Kwaresma, ang 40 kaadlaw nga pagpamalandong, pagampo, paghinulsol sa atong mga sala. Iampo nato nga kining atong paghimo niining Miyerkules sa Badlis makapabag-o usab sa atong kasing-kasing, mahimong mapaubsanon, mawagtang na ning mga garbo nga mo'y hinungdan sa dagko kayong mga krimen sa ato karong kalibutan, labi na din sa tong nasod, sa maning drugas, sugal, korupsyon, panag-away sa politika ug uban pa. Atong iampo nga maduna untay kabag-uhan ang atong kasing-kasing ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato makadawat unta sa grasyas, kabalaan, kalinaw o kabag-uhan sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, itugot kanamo nga ang mga panabang alang sa pagpakigbisog nga Kristohanon magsugod pinaagi sa santos nga pagpuasa, aron kami nga makig-asdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon, malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nagingon ang Ginoo, apan bisan karon paghinulsol kamo sa kinasingkasing ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad, andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pag maluoy siya kanato, ug panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Sion, sugua ang katawhan sa pagpuasa, tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa ka balaang panagtigom, iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal kinahanglang moapil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo, kinahanglan maghilak ug magampo. Ginoo, kaluy iintawon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami tamayon ug biyayon sa ubang mga nasod ug ingnon, hain naman ang inyong Dios. Unya gipakita sa Ginoo nga nahingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Og linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og daotan sa imong atubangan. Maluoy ka kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi ka nako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi ka nako ang mauyonong espiritu. O Ginoo, abliha ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong pagdaig. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ania kami gipadala ni Kristo ug samara nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan,
Gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaang usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kung mohatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinagoga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon, gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himuak kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himuak kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kon magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka sulod ngadto sa imong lawak unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matag tuig mga igsoon, tagaan gid tag higayon sa atong simbahan nga makapamalandong unsa gid ay ning atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi unas tanan dili gid ni ato. Hinatag ni, dili sa ni hinuwaman. Kinarabay mo ingon nga hinuwaman ra man ning atong kinabuhi.
Daghan na to yung nana, no? Hinuwaman raman eh, o bawion na Diyos Ginoo, saon man, hinuwaman raman. Ang Ginoo nang hatag, wa magpahuwam og kinabuhi. Nya kay gihatag man, unsa may mahitabo, kita na'y tag-iya sa ato karong kinabuhi. Responsable na taani kay ato na ni. Lingya imong tupad. Ning na giampingan nimo imong kinabuhi. Ning na hinatag baya na. Dili na ang Ginoo mo'y tag-iya aning atong kinabuhi, human niya gihatag. Hinatag man. Muna ampingi gyud kay hinatag na. Nakaron, unsaon man aron maampingan, kinahanglan matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, hasta sa atong unang pagbasa, kinahanglan limpyo siya kanunay. Parehas balay gud, tagaan kag balay. Karon ang himo ra ba tag balay, unom na to ka balay atong gibuhat. Nanganhi dinhi ang atong gihimuan ya sige tawag na uban mo lugmaw ang luha. Salamat kay Pader nako. Ampingi ha. Unsa man gi usas timaan nga giampingan limpyo. Hugaw gani kay na inigtan-aw nimo sa imong hinatag, porting hugawa makaingong gyud ka. Kaway ayo. Gilingian na sa di imong naong, imong tupad. Ang imong tupad, balingi ang nanaong na mahinoon. Maong tatoy akong isunod og sulti. Ing na, tanaw ni mo sa akong naong, limpyo. Ing na, ano? Limpyo. Pero kining atong naong, dili ni maoy atong limpyuhan. Kung dili, ang ilawom gyud. Mo nang niingon diri sa Propeta Joel, gisian ang inyong kasing-kasing, dili ng inyong biste. Ang kasing-kasing mo'y gisia, ang paghinulsol sa mga sala. Daghan kay taron, diya sa simbahan, naas gobyerno, limpyo kay mga naong, dagko kay gastos paglimpyos naong. Nindot pa kay mga sinina, pero giud na ang mga kasing-kasing tungod sa daghan kayong mga kadautan. Kanang kasigiro ko na ng impeachment. Mura na nagiud ilang kasing-kasing. Siging balik-balik anang impeachment. Siging balik-balik anang ICC nga ipadakop mo. Naay nangawat og trillions, wag ipadakop. Naay nagsigig baligya ng drugas nga purting daghanang nangamatay o nangadaot ang utok, nangawagtang ng kaugmao, nangabungkag ng pamilya, wag ipa-ICC. Naay dagko kayong mga krimen, pangawat nga trillions, wa imbestigari. Ang imbestigahan kadto hino mga karaan kay nahitabo nga dugay na kay natong nalimtan gani. Mao na ang kahugaw sa kasing-kasing. Dili ka kita sa tinuod nga angay limpyuhon nga mao ang sala. Ang kanimanggong sala, mga igsoon, this is not past, this is not future. Sin is always present. Gilingay mong tupad ina na kaysa na imposible kay guwan. Mo na niimbitar sad si Propeta Joel, mga pari panghilak mo. pari buutan kay naong. Mga pari panghilak mo. Paghinulsol mo. Mga pari may giuna. Mo na karon butangan tag-abo ngatong agtang tangag-abo niya karong adlaw puasa ug abstinensya
Pero ang atong simbahan nagatag-hatag sad og role para dili kayo gyud grabe ingon sila ang obligado rang magpuasa kanarang 18 anyos ngadto sa 60. Ang 61 pataas optional. Ang 17 paubos optional sa puasa. Unsa man ang puasa? Ayaw kaon. Ayaw kaon. Gikas imong pagmata hangtod sa imong pagkatog, ayaw kaon. Puasa god. Mukaon kag usab igkaugma na inigmata nimo. Pero kadto rang 18 anyos ngadto sa 60 mo'y obligado. Unya way sakit. Way sakit. Nganong didaan man nimo sa pagkaon ang imong lawas, ang patay mo kaon din na. Dili. Ug usa na kadakong kabuang og tuo-tuo nga ang gihaya nga patay tuparan og pagkaon. Di naman na mo kaon. Ayaw na tuparing pagkaon, butangan pa yung kulapo usahay kay palainom kay kulapo. Nya naa pagi sigarilyo kay manigarilyo kuno. Nya og bata sad butangan sad og candy. Pastilan. Wa na kita mag-igo ani. Ang pakana ang gigutom. Mao na nganong di man ta mangaon aron do na tay mapakaon sa mga gigutom. Katubang mga tao nga bisag dili ting puasa kanunay nagpuasa kay mangabkab lang in taon sa basurahan para makakaon. Haron na nati kapakaon nila. Mao na siya tumong ana. Dili na pagpaslim lang. Dili na pagpanindot las imong figure. Pagtabang na sa mga way gikaon katong tinuod yung gigutom. Kamurong nanimba din siguro medyo kung naamag yun mo'y pagkaon dito sa inyo, di ba? Naaw klaro na nyo mga nao. Gamay lang mo hinulgas kolekta, pero naamo naamo dito sa yung balay. Ang abstinensya mao ang paglikay sa mga lami na pagkaon, labi na ginang karne, kay paborito magina natong karne, no? Muna likay, abstain. Mukaon ka pero abstain. Ya karon kay puasa mag-abstinensya, wa kay kaon, unya abstain pag yun. Kinsa man tong mo abstain? Ang 14 anyos pataas, ang 13 pa ubos, optional sa abstinensya. Unsa may minimum requirement sa puasa? Unsa man? Mukaon lang kag kausas o sa kaadlaw. Wala na tong ubang kaon og snacks. Mo nay minimum. Para sa di kay tantong mamatay. Gialaw na sa tong simbahan o sa kakaon. Ana. Unsa may maximum, wa gi kaon, inom lag tubig. Mo nay maximum. Unsa may extreme, hawa jud bisag tubig, wa kay imnon. Extreme na siya. Unsa may gusto niyo, minimum, maximum, extreme? None of the above. Nganong magpuasa og abstinensya man ta? Kay ang tinuod nga paglimpyo sa atong kinabuhi mao ang pag-disown sa atong kinabuhi. Ayaw ang kuna nga imo na. Ayaw pangangkon nga naa kay imo. Muna inigbutang sa abo, moingon ra gid ta, hinumdumi tao nga ikaw abog ug sa abog ka mobalik. Wa gitay ato abog ra gid ta, we are nothing. Kung nakondisyon ang imong utok nga nothing ra ka, maka-appreciate ka sa tanan nga naa nimo kay pulos gid na hinatag. Kay nothing ra man ka. Ikaday tag-iyan ang imong buhok. Ikay nagbutang ana kanang natural yung buhok. Ikaw dili. Kusga. Kanang imong tiil ikay gabutang ana. Kanang imong panit ikay gabutang na. Oh.
Wa tay ato gikan diri padong ari. Wa tay ato ay paggara-gara diya. Gara-gara ka nang imong naw nga kunuhay mura kag gwapa, mura kag gwapo. Mag-abot ra ta dito sa yuta dong. Mag-abot ra ta dito sa minteryo day mga lata ra ta. Ay paggara-gara diya. Ikaw paria ka, ikaw madriha ka, gara-gara ka diya, nga sikat kunuhay ka. So, mag-abot rata ka ng way balay diya o ka ng mga wa mailhi. Mga lata rata, nothing ragid ta. Nya, the more nga ma-in-touch kita sa atong pagka-nothing, the more sad nga maka-appreciate tas Ginoo who is everything. Linyay mong tupad. Ing na nakapasalamat na ka nga napakay ngipon. Bisig ang imong problema, naaragyod sa pagsigig ingon nga, hala, napangag na ko. Pero wadyod ka kahuna-huna, nga kanading imong ngipon, bisag usa na lang nakabuk na hibilin, hinatag na. O katong nangatangtang ang ngipon, hinatag sa to. I-appreciate. Salamat Ginoo, napay usang na hibilin. No, ana. Dili kay magsigo, Ginoo, asa kong kwarta ibutangan niyo, asa kong bati na kay kong naong, kiyaop na kay akong suwang. Ay, padoon naman ginas pagkalata. Ana. Di ba? Muna, hinaot unta, nga mag-practice kita og self-denial. Muna si Kristo, ningon siya, kung musunod mo na ako, unag yung buhaton, isalikway ang inyong kaugalingon. Ang sunod, pasana ang inyong cross, ang pag-antos. Muna si Kristo, mga igsoon, gisalikway niya ang langit. Ni anhis yas kalibutan. Nindot kitong iyang gisalikway. Langit ko to. Ni anhis yas kalibutan aron mag-antos o magpakamatay nga mao ni atong gihandom karon. Kining 40 ka adlaw. By the way, kamao mong mo compute kaning kwarisma, ang meaning kay 40 man na 40 days ang atong gihimo, una pa ang Easter Sunday. Kamao mo compute? Atong suwayag kwenta ha. Kutob ta Sabado Santo. Ang Sabado Santo mao ang Abril 4, kay ang Easter Sunday Abril 5 man. Sige, sugod karon atong suwayag kwenta. Pebrero 18, niya 28 maron ka adlaw, pila na na hibilis Pebrero. Napo niya i-appeal man nato ning usak kining adlaw, i-count pa nato ang first day. So 11 niya ang Marso 31 ka adlaw, pila na? 42. O niya ang kuan ang kaning Abril na may upat, pila na? 46. O dini sobrag 40. Unsaon man pagkwenta na, ang atong kwintahon kana ra gyung magsulob ang pari og ingon ani. Dunay panahon aning panahos Kwaresma nga ang pari di magsulob og ingon ani. Unsa man ni siyang panahon na, Huwebes Santo, puti isulob, Bernes Santo, puwa ang isulob, Sabado Santo, way gisulob kaya wa may misa. Way gisulob. Ko agtolo. Pila na? 43 na lang. Karong Marso 19, pista na ni San Jose, solemnidad, isip husband ni Mary, puti ang isulob sa pare. Kuangan nag-usa, 42 na lang. Ika-Marso 25, Annunciation. Annunciation ba to? Dako sa ng pista ni Mama Mary, puti sa isulob sa pare, ana. Usa na lang. Inig binditas lokay, puwa man isulob sa pare. 40 na. Kamo na mong kwenta. Pwede na mo mga matay.
Pakuntahon mga natos langit. Oo, na makwarinta yun. Hindi na yun, magkuha na ta. Himuon na ron nato ang atong imposition of ashes. Ato karong himuon ang pagbendisyon sa mga abo nga impo sa inyong mga agtang. Niya ang buhaton lang ninyo, mulinya lang mo dihag duha ka linya dinhi nga. Mura ka ng pangalawat ba? Tagsad ka linya dire. Manindog ta. Mga igsuon, magampo kita sa Dios Amahan aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos ug malukmay sa pagbasol ug pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo. Kaluy-i og panalangini sa imong grasya kining imong mga alagad nga badlisan niining mga abo aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Paskos pagkabanhaw sa imong anak human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Hinomdumi tao nga ikaw abog, ug sa abog ikaw mobalik.
Manindog. Mga igsuon, sa pagsugod nato nining panahon sa pagpenitensya, sa kwarisma, malaumon kitang makighiusa sa atong Ginoo og mangayo sa iyang panabang. Moingon kita, Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga sa atong pagsulod nining panahon sa kwarisma, kita isip simbahan, makighiusa kang Kristo diha sa iyang buhat sa pagsakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon pinaagi sa pagpuasa o paglimod sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga dili unta kita magpakabutabungol sa mga panginahanglan sa mga kabus pinaagi sa atong praktikal nga magpaghatag sa limos ug sa konkretong kamanggihatagon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga makita kita sa sakramento sa pakighiuli, ilabi na sulod ni ining panahon sa grasya o kabag-uhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton og sila nga gigiyahan o pasagdan sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga ang tanang mga nangamatay, makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Dios sa kaluoy o gugma, dawata kining among mga pagampo, nga among gituboy kanimo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami niining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya ug sa mga buhat sa kaluoy, matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal ug human mahinlui sa among mga sala, maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Please. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen.
Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat, magtabang unta kanamo, ang among mga pagpuasa, makapahimuot unta kanimo, ug magdala kanamo sa imong panalipod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo nga espirituhanon, divine cleansing. Unya mahitabo ra ni kung ato gyung isalikway ang atong kaugalingon o kanunay gitang muangkon nga kita abog ra gid ta. Nya atong i-update ang atong mga slots kay mao ni ang atong pamaagi aron mahimot ang abog. Ipalit lang yung slot ang kwarta. So ang atong slots karon, ang Grace 176,691 na ang atong halin. Ang ato sad nga kuwang o pamahalin 523,309 pakaslots na tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge. Ang ato sang PPSC Part 2, hinay pa dyan kayong halin, no? Pero ato lang yung agwantahon, basin pag mukusog-kusog ni karong simanaha, kay magpuasa naman mo. Kinahanglan tag mga 10 20,000 na halin una pata makasugod sa ato diring sa inang project sa Luyog kanang atong dako nga gym, no? So karon ang atong halin 658 pa kaslots 20,000, so napay mga 19,400 na kuwang. Nya napay 129,342 kaslots nga available nga tag 100 pesos per slot niya. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Ang atong DPR 36,239 ang atong halin. Nya naa pa ni siya makaabot na ni og 57 kabalay. Nya kuwangan pa kita actually og mga 6,000 kay 75 naman ang atong 1,000 ang kada balay, pero ato na lang gining ipa-reduce haron mahimong 57 kabalay makaya. Pero mo sponsor mo tag sa kabalay 75,000. So pakpakan nato ang namalit og slots. Nya unsaon to pagpalit og slot? Una, anha diya sa atong opisina or sa lamisa diya sa gawas makapalit mo og slots. Pwede sad sa atong bank accounts kining ani sa ato karong screen. Pwede sad sa GCash, ang akong GCash puno na ni, pero kaning ubang GCash dili pa ni puno. Pwede sad sa kwarta padala. Kanilang yapong mga ngan nga niya sa tong screen mao inyong gamiton. Niya ang ato karong misa sunod napay alas 12:15 og alas 5 sa hapon og alas 7 sa gabi. I-text lang ang inyong mga kauban nga pakasimba aron makapadayon sila sa pagsimba. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.